Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, dinhi sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abitis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyo galagad, si Pagtuki Tat Samson makiguban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mahigala, Oktubre 25 karon 2014, live kita, unya na kita nagbase karon sa Bugo City. No, ang atong pagaisgutan mga higala, ang atong hot issue mao ang usa ka tuig human sa Yolanda. Again, ang ato ang topic karong buntaga mao ang usa ka tuig human sa Yolanda. Apan sa dili pa ko magpadayon mga higala, tugutin ako sa pagpangayog katahuran kaninyong tanan sa pag-usab. Labi na gyud sa atong mga suki kayong tigpaminaw no nga naa diha sa lain-laing mga probinsya dinhi sa Region 7 no. Unahon nato ang ato ang mga kahigalaan ug kaigsuonan sa probinsya sa Negros, sa Bohol, sa Siquijor, sa pipila ka bahin no, sa Mindanao ug ingon man sab dinhi sa ato ang mahal nga Sugbo ug ingon sad sa atong silingan no sa probinsya sa Leyte. So kaninyong tanan nga anaa diha sa inyohang tagsatag sa kapanimalay ug tagsatag sa kapanginabuhian mga higala, maayong buntag pag-usab no. So nindot kaayo ning atong pagaisgutan karon tungod kay atong balikan no ang mga panghitabo ug kumustahon sa nato unsa nay mga kalambuan human sa usa ka tuig nga atong na-eksperyensya ang Super Typhoon Yolanda mga higala no. Unya taud-taud kuyugan ta sa atong mga kaigsuonan, kuyugan ta sa ni Sir Balz Tribunalo, ang kasamtangang Cebu Capital Consultant on DRRM and Coordinator of Task Force Paglig-on for North Cebu Rehabilitation. Kuyugan usab ta mahigala kang Sir Victor Intig no, ang focal person sa DRRM DepEd Region 7. Ug ingon man sab kang Sir Anton Dignadice, ang kasamtangang Executive Director sa Ramon Abitis Foundation Incorporated Education Development Unit, ug kang Sir Mel Yan no, usa sa mga membro or members sa Rapid Relief Operations Resource Mobilization Team. So kuyog nila ilatang sayran unsa na may mga nahitabo, unsay may gibuhat nya, unsa na may kalambuan karon mga higala human sa usa ka tuig sa naeksperyensyahan nato nga Super Typhoon Yolanda. So sa dili pa day ko mo padayon, ako usong ipasupot no ang pag-greet nato, belated happy birthday kang Mama Bibi de la Peña sa iyahang 68 ka tuig no. So kaniyong tanan nga naa diha relax nya kuyugi mi ninyo unya nining ato ang tulumanon, pwede mong makapadangat sa inyohang mga pangutana o baka ganahan mong interact sa ato ang mga bisita. Palihog tawag lang sa ato ang Pagtuki mobile or hotline, ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754 o ang ato ang Pagtuki mobile ang numero 0933-521-2934. So, kung makaingon ta mga higala, usa ka tuig nang nilabay ang Super Typhoon Yolanda, no, nagdala nato og dako kayong kadaot sa ato ang mga sa unom ka rehiyon og 171 ka syudad ug munisipalidad, no. Haron sa pagtubag sa panginahanglan sa atong mga kaigsuonan nga nabiktima ug ni survive, atong tan-awon pagbalik no ang mga lugar nga naapektahan o nya kumustahon sad nato ang kanang katong gihimo nga Comprehensive Rehabilitation and Recovery Plan or CRRP nga gisubmit no ngadto sa opisina sa atong presidente niadtong Agosto sa niaging tuig. Unya ang CRRP mga higala nagkantidad to or nagbalor to og 170.9 bilyones ka pesos nga nagtutok no sa upat ka sektor, ang infrastructure, resettlement, livelihood ug coastal services. As of October mga higala, only 50 billion pesos ang na-release no nga aduna patay budget gap nga 120 bilyones ka pesos. Given the various government procurement law unlimited funds that resulted to the delay in government reconstruction efforts, ang Pangulo sa Office of the Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery kon UPAR, si Secretary Panfilo Lacson,
give credits to the presence of private sector, no? So iyahang gi tagaan og kredito ang presensya sa mga private sector ug mga top corporations dinhi sa atong nasod, ug ingon man sab ang ubang mga foreign companies and institutions, prominent international and local government organizations and civil society organizations. Kini nga maong sektor sa komunidad, no, nag-abag diha sa pagpahibalik, no, sa pag-rehabilitate sa mga lugar nga napiktahan sa maong kalamidad Barangay Higala. With the release of the 50 billion budget, with the aid of the various sectors, ang pangutana mga higala, what has been done in the Yolanda affected town in Cebu? Og how are the damaged and destroyed infrastructure? Unya, kumusta naman sad ang mga survivors mga higala? So mao ni ang mga pangutana nga atong ipasupot, no, ngadto sa tuang mga dinapit haron ilatang masayran, ilatang ma-update mga higala kung kumusta naman ang tabang, unsa may impact ni ini ngadto sa ato ang mga kaigsuunan, labi na gyud sa napiktahan sa maong kalamidad. So kuyogin min ninyo mga higala, standby, ayaw magbiya sa ato ang programa kay haron ato ning sayran, no? Labi na gyud katong mga kaigsuunan nato nga napiktahan kayo sa maong bagyo mga higala. So manghinaot ta nga pinaagi nining atong programa, matagaan ta og kasayuran, no? Kumusta naman, no? So muna nga amo mong giyawhag, tawag lang sa tuang mga numero nga atong gipa-support kaganiha kung buot mong mopadangat sa inyong mga mensahe, mohatag og komentaryo, ug baka ganahan mo interact, no, sa ato ang mga dinapit. So muna siya mga higala ang ato ang topic karon, nindot kayo kay hapit na inig sunod buwan, no, ato nang sa ulugon ang usa ka tuig. So nasa linya karon si Sir Baltz. Sir Baltz, mayong buntag. Hello Sir Baltz. Hello Sir Baltz, mayong buntag. Hello Sir Baltz. Sir Baltz. Hello sir, good morning. So tatawad mga higala atong makuyog si Sir Baltz, ha, ato panggi. Hello Sir Baltz. So karon tatawad mga higala ato ning tatawad mo balik ni si Sir Baltz, ato sang gi-contact pagbalik siya, no, naputol ang iyang linya. So mo na mga higala, no, kita labi na gyud kami karon diri sa Bugo, unya nagtrabaho sa dakuyog sa tuang mga affected families, no. In fact nanay mga ongoing karon nga mga proyekto nga naasad, no, nakiglambigit ang mga pribado nga mga institution, no, with Rafi, no. Kami karon sa Rafi na kita karon nagkuyog sa SM Cares Foundation, no, nga moy ato ang partner po dinhi sa pag pahimutang sa itong mga kaigsuunan dinhi sa siyudad sa Bugo, labi na gyud sa taga Barangay Pulang Bato, ug karon sab sa lungsod sa San Remigio nga diha sa Barangay Manyo, no, ang ato ang resettlement site. So naa diha kuyog sad ni with kining ITSWA, no, o organization or sa ahensya gikan sa Austria mga higala. So kana mo na ato ang mga update karon. Okay, nana sa linya si Sir Baltz. Sir Baltz, maayong buntag. Ay, may buntag touch, may buntag. Oo, yes sir. Nakita karon, ako nagbase karon sir sa Bugo kay natay ongoing karon. But anyway, sige kita sa partners. Sir, una sa tanan, human sa usa ka tuig or hapit na, no? Sa ulugon na tong usa ka tuig sa bagyo. Kumusta sir, unsa na may atong nabuhat, no? Labi na gyud sa napiktahan sa Yolanda. Oo. Yes, that's really kuan kay na often din kadiyot mausab ayong pangutana. Sir, una na kong pangutana, unsa na may nahimo nato, no, sa Yolanda affected areas, no, labi na gyud kita sa probinsya sa Sugbo. Oo. Thank you. Gahapon pag ko gabi na lagi ko naabot, no, ni suroy ko sa mga affected areas. Yun na nako ang mga islets, no, mga islands dito sa north, no. Basically, we will be mag-usa naman taga-tuig, no. Kumingon ta og emergency o kanang humanitarian response needs nila, more than 100%.
in terms of emergency needs na fulfill na dyan na siya, no? We're already, in other words, natagaan na dyan sila, no? Sa kanang gitawag o kanang kinahanglan doon kayo aron mo balik sa normal ang ilang panginakuhi. So, nindot, main kog nindot kay because no one already is living in the tent, no? Wala na yung nagpuyo na dyan na may tent na nakita na to tapos sa kanang mga balay, pero doon na sila gitawag og mga at least temporary or mga gitawag na to transitional shelter. Oo, so mo na pinakauna at the same time alipay kay ta, no, kay we have the LDO like Rafi, no. Rafi is grabe kayo, evident kayo ang tabang. So ang mga eskwelahan nga gipromisan gyud na matagalog classrooms, mahimog balik ang mabalik yun ang mga eskwelahan na nahatag na yun, no? Mga 200 kapin sa mga classrooms, no? Ang nahimo, no? Kunya sa mga panginabuhian po, nalipay ta, no? Kay doon na recovery, kung arita sa mga panagat, ang mga pangisda, ang mga pump boat, mga sakayan, mga pukot, mga gamit sa mga kaigsunan natong mananagat na balik na, no? Kini pinaagi sa tabang sa ato ang mga private institution, mga non-government organization, labi na din sa BFAR, no? Ang Department of Agriculture tabang pod, uguban pang mga kaigsunan nato, no, sa probinsya, mga negosyante, regional o national level, no? That's sa area sa panganabuhian. Kabahin sa ato ang pagpanguma, no, ang DA gani ang uban nag-harvest na, no, kay magnapulo naman o magkusa naman ka tuig nag-harvest na, no, nanay pila ka seasons, no, sa ilahang cropping na naka-harvest na in taon ng atong mga mag-uma, no. So these are good signs, no, and akong i-emphasize, no, I think ako ni siyang na sulti nimutats nga kanang kuan dinhi sa Cebu wala gyud tay mga internal external migration, no? Unlike sa ubang probinsya, sa ubang mga munisipyo nga dunay pagbalhin, no, o paglayas sa mga tao dito sa kuan sa mga community dito sa ilahang lugar, no. Kunya karon kay kuan settle lagi kay mga tao nalipay ta niya na, no. That means Cebu is very much advanced, no, in terms of recovery, in terms of rehabilitation, although I would say nga dili pagyod na kumpleto na to tanan day. So at least sir, hapit na yun, no? Almost complete na nga to ang abag, sir. Human, yes. Doon sa katuig. So sunod akong pangutana, kumusta naman sa atong mga gibuhat, kumusta naman ang ato ang mga kaigsuunan mga survivors? Ang mga survivors? Yes, kumusta naman sila, sir? Saan may ilang kaimtang karon? In a definition, ako dili na ko mutawag na nila karon og survivors. Okay. That the life is going back na, no? And maybe in the few months, no? Karon ingon kita nga nabalik na, no. Nalipay man ta kay kining tatak siguro dinhi sa mga Cebuano, no, nga kanang maningkamot, no, either dunay dinagko o ginagmayng suporta kanang ginuton gid ba. Ako pasabot nga ginuton kanang gi-maximize gid nila, yes, na unsay ilahang paningkamot ilag yung gipakita na ang pagpaningkamot is makitaan sa mga donors, no, sa mga naghatag na ma-appreciate pod, no. Usa ni ana kini ganing sa atong mga housing project pananglitan, no, na may daghan kini hatag na katong emergency shelter, no, ang DSWD, ang Rafi again and other INGOs, the UN groups, they have distributed a lot, no, mga civil society organization. Kung moto ta sa field base, makitang ginato ang mga tao nga kung doon ay mga tagusin, ila gila pagkita nga gipanday na nila. Kung doon ay maghatag kayo, ila gila pagkita nga gidapat nila, no. So mo na siya ang kanang gitawag na to resilience, no. The resilience Cebu, no. Dili man siya perfect ang ato ang ginahimo, no. Wa man nato nahimo dayon ang tanan yun, ang 12.02 billion pesos nga ato ang pangayo nga budget
sa national government wala man nahatag no sa pagkakaroon do na may commitment more than 4 billion na siya. Wa man siya nato nahatag tanan pero I would say na stabilize na siya ang mga katawhan nato dito sa norte no. And I would say stabilize because primarily the government no, the local government, even the barangay has really shown their responsibility. Ya akong igalahan din si Bubay kay karon ra man ko nakabalik-balik dugay man ko wag pang Yes. Okay. I know Rafi has did a lot in terms of empowerment. Ako na bantayan dai. The people really exact the accountability of the higher level government pa. Kada kaning mungutana gyud kung are diri sa kapitan si mayor sa kay role ni mayor no. Yes. Ang mga mayor pod go kami po diri kita po diri sa provincial mungutana po ta secretary. Secretary to ang ato ang mga secretary sa ubang kuan no. Of course ang atong gobyerno mag-istorya man na ni sa presidente no. Doon dili kana ganing ingon nga magulat lang no. Naamay na pero majority no, I've been into different provinces in the country, but ang Cebu lahi gid ang Cebu maningil. Maningil ang mga Cebuanos bay. So mona I think that is one of the characteristics or values nato no, kay motrabaho man tag maayo pero maningil pud ta sa mga tao nga unsay atong paninglonon diri para nato. I think that's very good. Yes. Sir Valks, kanus aman kaha sa inyong base sa inyong plano, kanus aman kaha nato gyud makumpleto ang kining pag-rehab nato no sa atong mga labi na gyud dinhi sa norte unya. Sir, unsa may mga future plans? Yeah, una ang ato ang comprehensive no rehabilitation and recovery plan it is being subdivided into 3 to 4 years no. Okay. Karon nga first year nato ang target yun nato is una mabalik sa normal ug luwas sa katalagman o luwas sa delikado ang mga tao no. Okay. I believe nasa sa mga 80 to 90% we're able to do that. Okay. So napapanta sa first year, in the second or third year mag full blast na no. Ako personally sige ko kung term na yaw-yaw sige ko sa national government like it no, mingon ko sa mga USEC nga itong mga kaila dito mga ASEC, mga assistant secretary o mga undersecretary nga asa naman yung kwarta ba no, kanang pwede siguro ma-push na siya no, kay mauwaw man kumusulti apan mo sulti lang tinuod nga mas paspas ang NGOs no, mas paspas ang Rapi no, Rapi pinakadaghan pinakadali no, maoy na himo daghan sa eskwelahan no. Ang DA, in fairness, they have delivered like 30 to 40 million, I think, no? Then the Department of Trade and Industry, na download na pod alang kwarta kanang gitawag og mga panggagmayng negosyo. Okay. Ang DSWD naghatag na sila sa ilahang ESA, Emergency Shelter Assistance, no? So dako kay siya tabang, no? Although naapay mga LGU nga mauwa po ko, maikot po ko kay wala pa man gyud nahatag no. Ang gikan sa national na pahat pa doon din sa kanang mga local government unit no. So I believe in the second and the third year it's not just building back but it will be betterer, it will be better, it will be safer no. So ang atong time frame na 3 to 4 years no. So ako ni-appeal man ta sa kanang international team na nag-evaluate sa Yolanda affected area. I've seen Tacloban, I have seen Leyte, I have seen Region 6. So far ang Cebu ay usah gyud. I would say nga nagpuna gyud siya in terms of recovery, in terms of rehabilitation. And the private institution has really played a lot, no? So ang plano Sir Taps mao ni. Yeah. Tanang development efforts sa regular program sa probinsya, i-anchor siya din sa rehabilitation and development programming. Meaning, it has to be mainstreamed, it has to be integrated. Like, ang pagpanguma pa ng litan, tanaw na to, nga din na sa pagpanguma, dili lang sa north, no? Atong tanaw nga, gi-analisar na to nga kung ting-uwan o ting-hangin, dili ta mananom o tanom na panahon sa ting-harvest nga ting-hangin, na masayang lang kundi kanang crawlers no, kanang mukatay lang ba
Mm. And I know Rafi is doing this, no? That's what we call as climate change, adaptive cropping, no? Mhm. Manay plano. Another one is maghimo naman ang gitag building, labi na ka ng mga dagko. Ato yung ipasunod, no? Kung mahimo more than pa sa gitawag nato pagpahaom sa building code, fire code, at the same time, kanang atong relocation sites karon nga gipang-identify, dili gid sa bahaonon, no? Mhm. So, mao na siya niya karon ang plano ni Gob og sa ato sa Development Council, ang mga department heads sa Kapitolyo, natay mga na-save na di kay dako, no? Gamay-gamay. Ang katong mga relocation site by like atong dito sa ato sa Manyo, no? Ang wala pay kuryente, Okay. ang wala pay tubig, ang probinsya mao mo support niya na. Wow. So naatay di budget nga para sa poste. Kunya kadtong mga relocation site na kulang pa og tubig or wala pay distribution line for the water. The governor, the council, the development council niya nagkauyon mi nga ang katong mga sobra nato or katong other fund ato tong i-prioritize para sa relocation site, no, sa eskwelahan ug uban pa. Yep. Oo. Yeah. Sir Baltz, daghang kang Mao na, salamat sir. sir sa imong mga kasayuran nga gipadangat nato karon labi na gid ngadto sa itong mga kaigsuonan sir. Ato mensahe para sa atong kaigsunan sa norte, no? Yes. Okay. The governor is very much into the process in terms of fast tracking ba. Ang katong makaya gyud, ang among istorya diri sa probinsya is ang makaya og ang naa nga available resources ato gina siyang pupon, ato na siyang ipa-deliver gyud dito, no. Naalantay gamay nga murag sa Tagalog pa nangapapata nagbantay tag maayo bay bagay tusahay kana ganing careful kay ta sa kuwa. No, yes. Stricto kayo. Usahay mo hinungdan sir nga makapalangan. Nga di ta kanang di ma-question ba. Mao na siya nga kuan lang kanang pasensya lang gamay pero ang mensahe gyud nato is ang amount, no, naisgutan ni nato with the governor, with the vice governor, with the governor and sangguniang panaliwigan mga department heads na ato dito siyang tilukon gyud, no, ato dito siyang gamiton para pag-support dito sa norte, no. At the same time ang diri dapit sa South Pod nagsige na pud ta og training kabahin sa disaster risk management, no. Naalantay problema kay most of the stocks, mintag stocks kanang mga buildings nato atong panimalay uban pang mga infrastructure simbako kung dunay earthquake ug dunay linog dili pa gyud siya resistant gani, no. Wala lang atong ipahingusgan ang early warning system, no. Okay. So wala pa man ta ni lapas, no, sa December na amay pay umabot nga ting-ulan, hopefully wala umabot nga dako yung bagyo, no. Wala pa may di-project ang pag-asa pero hopefully nga kung doon na may mga inaana nga katalagman ang mga tao nato maandam-andam na unya ipadayon gyud nato touch ang kining gitawag nato partnership with the non-government organization, private institution. Ako personally and in behalf si Gob o sa ato ang provincial government, ako jud nagpasalamat sa Rafi day. Grabe. Not just for the education na karon bag-o lang na turn over last week with Secretary Tingog ni Sir Bobby, no, and the rest of the Rafi Abitis family. Apil po din na ang panginabuhian, ang katong gikapuyan sa mga tao. Another one is kana pong partnership sa Rafi Bay with other small groups, small NGOs. Now, say di makitaan gani sa media, di nato masulti, di masidya, perting daghana, no. So, saludo ko diyang dapita, niato ni siyang ipadayon ang atong pagtinabangay, ang ato ang hiusa ba. So, ginbayad na mo ang tanan sa pizza size o pizza 7, doon na tayo commemoration. Nag-istorya namin ni Sir Anton, dignadisi sa ato ang labi na in charge sa education, no, nga doon na collaboration nga himuon nga pamalandong mga lesson learned buhato nato dito sa Bugo, size 7, doon pag pizza 8 per municipality doon na napod sila tag sa program sa ilang commemoration. Okay. Salamat kita. Salamat kayo Sir Baltz sa imuhang mga kasayuran nga gipambit na mo karong bundaga. Thank you kayo and God bless. Okay, mga higala, mao kato si Sir Baltz Tribunalo, ang Cebu Capital Consultant on DRRM and Coordinator of Task Force Paglig-on for North Cebu Rehabilitation Program. So mga higala, mo break una ta alang sa pipila ka mga mensahe.
Nahibaw ba mo nga 8 ka bulan sukad gikuso-kuso ang 6 ka rehiyon sa nasod? Nadawat ni Pinoy ang 170.9 billion Yolanda Rehabilitation Master Plan. Kini gisumiter mismo ni Rehabilitation Czar Secretary Panfilo Lacson ni atong Agosto 1 human sa gipahigayon nga misa alang sa ika-5 ka tuig nga death anniversary ni kanhi Presidente Corazon Aquino. Kini si Patuhi Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, aniya ang mga pinakauwahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Aron matabangan ang publiko pagtimbang-timbang sa peligro o sa pagsakbang sa mahimong epekto sa kausaban sa klima sa nasod, taliwala sa nagkalisod tag-anon ug pag-usab-usab sa kahimtang sa panahon o sa ka-forum nga nag-uluhan og Assessing Risk and Managing Climate Change Impacts ang ipaygayon karong Martes, Oktubre 28. Ang forum magsugod alas 2 sa hapon ug mahitabo sa Eduardo Aboitiz Plenary Hall sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, Eduardo Aboitiz Development Studies Center, Rafi Yadzi, sa Dalan Lopez Haina, Syudad sa Sugbo at sa Casa Gorodo Museum. Ang kalihukan abri alang sa publiko. Atul sa forum si Jose Maria Lorenzo Tan, World Wildlife Fund Philippines Chief Operations Officer, pupadayag sa resulta sa pagtuon nga gituluhan og Business Risk Assessment and the Management of Climate Change Impacts. Katuyuan sa forum ang pagtanaw sa ang-ang sa kahuyangon sa syudad sa Sugbo kung hisgutan ang klima o kainiyahan, kaligon sa ekonomiya o sosyedad o katakos nga mopahiuyon sa mahimong Cebu isip labot sa 12 ka mga nagunang syudad sa Pilipinas nga dako ang puruhan nga mao'y magrabihan sa gitawag nga climate change. Gigamit sa mga pagtuon ang dili sagad nga mga pamaagi sa pagminsar o pagsulbad sa suliran o pagmugna og mga paagi nga mamahimong magamit sa pagmugna og mga plano. Ang forum ikaw ng mga serye nga gidalit sa Rafi Yadzi nga may temang Andam ba kita sa bagong normal. Ang serye tubag sa Rafi sa panginahanglunon nga iduso pa ang kaalam kung sa pagpahiuyon sa Subuanon sa unsay dala sa kausaban sa klima o pagdumala o pagpakunhod sa riskong hatod sa katalagman. Kini gibuhat pinaagi sa pagbalik tan-aw sa linog o bagyong Yolanda sa niaging tuig, ilabi na kung giunsa nato pagtubag ang maong mga kalamidad. Ug mao kini ang hitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Chrisley, maayong buntag. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.